dato. Mga higala, as promised yesterday, ang atong makauban karon buntag walay lain kundili si Congressman Aris Omentado. Without further ado, Kong, maayong buntag kanimo diha. May buntag, Boss Jel. Pagawag yung kayo itong tingog karon, no? Oh. O sa mga suking tipuaminaw sa imong programa, may buntag, Bohol, o sa itong lalawigan sa Tagbilaran. Masin ganahan ka magamit sa imong headset para maka-monitor ko ka sa imong tingog, sa dagan sa imong tingog on the air. Oh. Mayo, mayo. Unsa kakapagaw. Oh, atuan ang sugdan ng atong mga pangutana, no? Kay murag ako gininggiandam ng mga pangutana. Congressman Aris, ako mangutana ko. Unsa magi nagdani nimo or unsa magi rason ngano ikaw ni dagan? Kay murag sa akong nahibaw-an, wa man jud kay plano. Well, ato yung gibalanse, gibansay-bansay ang panahon, atong gilantaw, gipaminaw ang dagan sa panahon. Mm. Nasayod ako na anak po ko kanhing gobernador. Og tungod kay usa ko ka anak sa ni Erico Biumintado, nasayod ako nagiunsa pag amping, giamumahan ang dungog sa mga Bulanon o giampingan ang Bohol sa akong amahan. Then ako nakita na karong administrasyon na og labi na na mga katauhan may hatag po nato kumpiyansa. Ako nakita gyud na kinlanon baguhon ang pagpadagan sa tong probinsya sa Bohol, limpyo na panggobyerno. Og labaw sa tanan, atong unahon ang mga Bulanon og labanan ang atong mga Bulanon na makaigsunan, labi na sa panahon sa pandemya na unta matagan sa kasayon sa panahon na nagkalisod ta sa pagatubang sa pandemya. Okay. So, bali, more or less, nakita ni mo that there is a need good, no? Na ikaw mo join, na musulod na kaani. Og, of course, no? Being anomentado, growing up, nakita yun ni magiyon sa pagdumala sa imong amahan ang tibuok Bohol, and well, of course, you're the best person to really see if okay ba or ang naglingkod ba, gibuhat ba mas pa sa imong papa or lesser. Anyway, Congressman, next pangutana nako sa imuha, unsa may flagship na programa or plataforma kanang imong pagkagobernor? For example, ikaw mahimo ang gobernor, unsa may priority gyud nimo? Well, nakita na to na sa akong plataforma na akong gipresentar diha sa social media o sa mga kalungsuran sa mga kabarangayan. Ang unang duha kahaligi ang kuryente o tubig. Nasayod ng tanan na ang kuryente usa na kaimportante na aspekto. Kung makahinundom ang mga Bulanon, no? Ang nagdala sa kuryente sa Bohol, wailain si Gobernador Erico B. Omentado. Mauman nakakuha tagkuryente gikan sa tungunan geothermal power plant na mikabat og 80 megawatts. Og tungod ni ana, wala gyud may undang ang akong amahan kay nasayod siya once na maka-establish na tag-power sa Bohol, paspas ang development og dali rapod makabsan ang 80 megawatts. So nangita og pamaagi ang akong amahan na magpadayon gihapon wa sa mihunong apan dili man gyud ang kahigayunan muhatag kay naapoy yung mga plano na di pod mauyon ang ubang kadagkuan. So karon sakto ang akong amahan na kinanglanon dili lang ta mo focus kung unsa na karon kundi mangitag pamaagi na madungagan og additional power o kinanglanon na gyud ta karon og land based power ang atong lalawigan sa Bohol aron makadugang po ni og dugang kalimbuan, maka-invite og investors og uban pa na makahatag og suporta sa atong probinsya sa Bohol, ilabi na sa mga maghisgot ta og dugang na trabaho kung naay investor na manulod din eh. Ikaduha, ang tubig. Daghan na kayo ta tubig na naas kasubaan na ato na lang ipasagdan for how many years? Tuwa lang sa kadagatan, wa gay nato ipangita og pamaagi na matap na aron magamit kung asa kutob na kalungsuran, kabarangayan, kasityuhan na kana makapahimos sa tubig na napasagdan lang. So usa na sa atong programa aron mabalanse kay ang kuryente og tubig kinanglanon ato na ma-establish aron daghang investor na mosulod dinhi. Ilabi na nakita makusganon kaayo na
i-file ta og balaod nun sa Kongreso na makabutang gitag economic zone sa tong lalawigan sa Bohol og kanang patubig o kurente, usa nas requirements nila. So mao na ang atong usas mga priority Bohol o makalingkod ta. Mhm. Maayo na siya nga plataporma og mga project kay isa gyud na ka maka-impact gyud sa kamitig usa ka Boholano. Gov, another question here kay kani medyo recent gyud ni nahitabo. Unsa man imo makasulti no kaning mga panghitabo dito sa bridge sa Luay, kaning Luay tragedy na atong ginaingon, no? Kay ang mga proyekto sa mga gobyerno na maginay ginaingon nato nga annual check. Unsa man imong ma-reaction nimo or unsa imong makita nga mga intervention nga pwedeng buhaton para malikayan aning mga ingon aning trahedya nga murag pwede manggyud ni unta ma-avoid. Well, dapat unta no na nakita naman ta na sa mga liderato. Labi na sa DPWH, Provincial Engineering Office, Municipal Engineering Office, magtimbayayong unta na sila sa pagsubay ni ini. O atong basihan na kani usan ni kakaraan na tulay. Unja pila na kalamidad na milabay, diha na siya, pero wa natandog, pero di na to mahibawan, na naadyo'y gamay na kausaban sa original na pag-construct ni ana. And then may abot po sa punto na naigigama na bagong tulay, wa po takibaw, natandog na sa pag-construct anang dakong tulay, naghimo diyan ang mga vibration sa pag-extract sa mga kawitaan. So dapat unta giwi bantayan unta na sa mga ahinsya na mo'y angay na mututok ni ana. So sa kong kabahin, isip congressman, dapat ang mga ahinsya na manubag tungod kay ila ka ng obligasyon. O kung naamangani ing anang pamaagi na nasayod na kita na ang maong istruktura dili na gyud konkreto ang iyang foundation, kinanglanon ila nang gibantayan o gikontrol ang maong pag-agi na ay para anang taga-tumoy na mo'y muhatag o signal kung kanusa o kapila kasakyanan ang palabyon. So, para nako, no, daghan manubag ni ini. Una, ang DPWH, kay diha may suggestion ang usa ka Japanese na mga expert na miingon na hulga na gyud ang tulay. So dapat ilan nang gitutukan, ilan nang gihatagan o pagtagad na unsaon na dili makahatag og risgo sa mga commuters na mulabay diha. So in short, Gov, as far as kanang imong understanding, naanay warning, naanay note or naanay ginaingon nato nga ang Japanese niingon nga kaninga tulay dili na ni siya stable, di nakaayo konkreto ang foundation ani. So careful gid mo ani kay kani siya murag tragedy about to happen. Yes. Kana boss Jill, no? Sa nga na naay gi-construct na bag-o na tulay, pasabot dili na gyud na stable ang maong tulay. Kambyuana na gyud. Yes, pero dapat ila unta pong gibantayan kay tanaw sa panghitabo karon tungod kay ilang napasagdan tungod sa traffic, ang volume sa traffic wa nila na control. So nagtapok ang dito maong mga sakyanan sa tunga sa tulay tungod kay nag-construct pa pod gakamulog construct ang bagong tulay dito sa unahan. So naghuot ang kalsada, so nahimong traffic, so wa na gyud na kaya sa bridge. So mo na dapat unta dihay nag-control sa traffic aron malikayan ang maong disgrasya. Kana siya mga higala, mga kigsuunan, ingon ana gani, once naanay gihatag nga warning, naanay note or naanay pahibaw o gibuhat ang usa ka opisina, sa usa ka grupo, unya imo nang wa nimo na siya gitagaag pansin, gi-aksyonan, ang tawag ana mga higala, willful negligence. Ha? Dili lang negligence, gob, willful negligence. Kaya nga naman, giingnan naman ka. Nya ni patuman gihapon ka, wa nimo gi-mind, mao na willful negligence, mas bugat ni sa gross negligence, ha. So medyo bugat gyud ni gob. Yes, naglibog ko anang bridge, no. Sa bag-o pa nang gitrabaho ng tulay kanang bag-ong tulay, diha may nag-control sa traffic karon na noon na nagtrabaho na sa karsada sumpay sa tulay, wala na may nagman sa traffic na
moy nag maghatag og signal kung kanus amo pasa, kung amo labay, kung amo agi. Mo nalilibo ko ng anong nahitabo na. Mo lagi na di buta katubag ana sila ray makatubag ana go but I hope sultihan bagyo ko kay milabay pa ko ana ang dong gabi eh pasaba pa na discuss yan. Jesus. Ay nako buti na lang og oh, isulti pod to sig na po ni sulti na ko nga may na lang daw na delay iyang meeting mo tuwa wa pud sa ka cross ana kay or else na basig pwede gyud kayo. So again, no, we are really calling the attention of all the authorities na please, kung naagan mo yung madawat ng mga butang din hang or information, in nga warning, we take heed, no? Para kay tanawa na pila ka kinabuhi ang nakabos, pila ka buhok ang naaksidente, ang mga sakyanan nga nabutang sa alanganin. Anyway, Gov, kani Gov, for example, ha? Ikaw gyud ang mahimong gobernur dinhi sa ginatawag natong lalawigan sa Bohol. Unsa man imong first nimong buhaton on your first 100 days? Well, daghan ta og naasa tong plano, pero ako lang ako la isaysay ang diyot lang. Una, mangita ta og makamugna sa programa batok sa COVID-19. Mm-hmm. Labi na makatrigger pod sa atong economic stimulus na makahatag o makarecover sa mga sa atong ekonomiya. Mao gina ang atong usa. Ikaduha, i-review nato ang mga contracts sa mga government hospitals o sa ubang kontrata na involve ang atong provincial government. O i-review usab ang atong kaning loan na gimugna sa atong provincial government. O atong ipa-imbisigar ang mga kaning mga naasam na involved aning Ivans na mga quarry scandals na nangayo og mga taripa. Kay kinanglano ni nato ma-address kay aron masayod ang mga katawhan og malikayan ni na pamaagi na kay gusto man katag limpyo pang gobyerno ato gining tukion aron dili ni magpadayon na sama ingani. So Gob, in short, tinuod gyud ani nga Ivans. Tinuod with esa daghan-daghan ni sila. Daghan. Daghan. Tinuod kay dili man malikayan na misumbong na nato. Personally misumbong nato nagpahungaw ang mga quarry operators. Mismo ang mga gagmay na mga small scale quarry misumbong, sila mismo may describe anong tawhana, pero I don't know kung kanang mga tawhana kay angga ramaguna, pero to think na malambigit yun ang provincial government kay ang ilang isulte once na mubayad sila nga mugawas mo pong permiso, so ang permit na sila makakwari, so naagoy connection, so ato guning tanawo na to. So dili po ni mo na itolerate kung ikaw na basig naabog kay ko dili ka Ivans basig napoy laingan kung ikaw na mulingkod dili nato na at buhaton, no, kay mao gani midagan ta tungod kay misaway ta sa ilang pamaaging. Sige, kaning Gov, akong pangutana, ha, unsa may mga developmental agenda kay at least para maplastar, no, sa atong mga tigpaminaw, unsa man ang among i-expect kung ikaw na mahimong gobernur, unsa man imong mga platform agenda nimo para sa Bohol? Well, atong nakihinabi gyud ta sa atong mga kaigsuunan, no, direct gyud ta sa mga katawhan, usa una ang governance reform, health and services, education, infrastructure, peace and order, agrikultura, turismo, and kaning itawag og livelihood programs and creation of jobs, trade and industry. Mao gyud na ang atong atong nakita na response sa mga panghinglanon sa mga katawhan aron mapasmas ang paglambo sa atong mga katawhan. Mao man lisod manggood kaayo na kita sa panahon nag-invite us forum, no. The more ta na maka-istorya dito unja mahog na ang imong hunahuna gikan lang sa imong programa sa imong hunahuna apan dili gikan sa mga katawhan
murag di mo haom ang imong mga saad na imong buhaton. So mao man ako nakikinabi gyud ko sa mga katawhan, una before maghimo tag programa aron mo tandi og ato yung makita na maog yun na ang direct na pahinglanon nila, dili lang kay kitay magbuot kung unsay programa ato ihatag apan dili day ang ilang pahinglanon. So mao kana ang atong agenda pohon kung kita makalingkod. Congressman, no, mudagan pagka gobernador. Akong pangutana, unsa may gyud rason kay imo man na mention ganiha tong forum na ay gibuhat ang Bohol Chambers of Candidates Forum. Unya syempre duhalaman mo ato ni Governor Artiap nga mutambong. Unsa may rason ngano wa ka makatambong ato nga panahuna? Well, tungod sa among schedules, no? Hectic kay among schedules anong panahuna. And kung nakita ninyo tungod adong nag-on-uan day mga bagyo-bagyo ang among mga schedules na delayed. In fact, nakoy mga meetings, mga proclamation sa usa ka adlaw kaupat kalungsod atong bisitahan, tulo, duha. So di na gyud kaya sa kong lawas, di na pud kaya sa kong schedules ug ako na pong ipang reschedule. Mo-react na pud ang mga mayors na sige lag balin-balihin ang mga tao, di na mo tuo. So atong puntuha, nangayo gyud ko og pasensya nila, mao gani na ako pong gipahibaw na consultative kwan kita leadership ang atong gihimo na kita mangutana ta sa mga kalain-laing sektor kung unsa gyud ang ilang problema aron ma-address yun nato, dili gikan nato ang paghatag sa programa apan dili di ay mo solusyon sa ilang mga problema. So atong mapuntuha, nangay ko gamayng pasensya sa taga Bohol Chamber na ako di jud ko ka-attend tungod kay grabe gyud ang among schedules adong panahon. Gawas kanay proclamation rally, naapay barangay rallies na naung-ong na usahay di naging ka-attend tungod sa kadaghan. Okay raman tong congressman pa ko kay distrito raman ang atong atubang karon magambak-ambak ta di matabang gikan sa first gagan ka third second. So mao na ako mga igong dispensa adong panahon. In fact ako sa lang gi-invite og breakfast aron among ma-discuss unsay ako mga nasunuhuna mo tong panahon na ako pus lang gingon na willing ko makig sit down nila kung wa magi ko ka-attend kung okay ra sa taga chambers. Dili sa tungod na talaw ka. Okay, basig mo na yung magawa sa puna, natalaw na si Congressman Aris, etc., etc. So, dili na mo. Hectic lang yun ang schedule. Yes. Of course, naghanatag na kompromisyuhan o niya maulo na punta, i-delay na po. Yes. Okay. Gov, we still have 2 more minutes to go. Usata magtapos sa atong programa. Unsa man imong mensahe sa mga naminaw sa atong programa karon all over the world. Kay naka-live man ta sa Facebook, no? Daghan kay tag viewers karon, daghan kay salamat. What is your message sa ilahago? Well, hangyo lang ko sa akong mga kaigsunang mga bulanon na kaning akong pagdagan usa ni kasakripisyo alang-alang sa dakong gugma nato sa atong lalawigan sa Bohol. Ako nahimo kong congressman for 9 years. O wa jud mo nakadungog na natay gihimong kabalastugan tungod kay atong giampingan ang legasiya sa akong amahan diin maura ka na ang bahandi nakabilin sa akong amahan diin ako ang nakapahimulos kay mga katawhan misalig ka nako tungod sa mga binuhatan sa akong amahan. Mao man na ako gipadayon na pag-amping o tungod sa akong pag-amping akong nakita na kinanglanon ato pod ni ipaambit sa atong umabot na eleksyon sa katibuk ang lalawigan sa Bohol aron masalbar nato ang atong probinsya sa Bohol sa grabe na kahugaw sa pagdumala o labi na dili limpyo na panggobyerno. So mga kaigsunan, isip tinuod bulanon, hangyo ko ninyo kung anaa sa inyong kasing-kasing ang pitik na usak ka bulanon na dughan, tabangi ang Bohol kay ang Bohol nanginganlan ninyo karong panahona. Daghang salamat o may buntag na itong tanan. Alright, thank you very much, Governor. Na, tumatakbong Governor po, walang iba kundi si Congressman Aris Sumentado. Basahin lang natin itong mga nag-send na kanilang comments. Juni Delusa, good morning. Kinamina ko dari sa Mangga. Kay Hineta Narona Kalachan, hi to you. Nenet Gamay, good morning, Sir Jel. Labi na, Jude, sa imong guest nga akong Governor.
Sir Aris, ha? Salamat. Oh, Evelyn Mangala Matidios, good morning Sir Jel ug Governor Aris. Butar jud ko nimo gob Livy Dulangon ni taga Bingag, pero to ako Trinidad mo butar. Karon tabang kaliwat sa akong asawa, ikaw ilang iboto. Go go go. Ingon po si Ramil Araula, good morning Kuya Jel, Governor Aris Omentado, Abante Bohol. Good morning ninyong duha, Sir AA, ang number one sa pamilya namin. Talaga, parang kwan, parang gatas ha. Okay, kana Governor, 100% among pagsalig nimo. If buligan sa kahitasan, kanang imong giingon, dugay na namo gusto madugog. Okay. Roda Baya Dumapias Bautista, good morning my Governor Aris Omentado and Kuya Jel. Good morning Congressman, solid supporter from Buoy, Tagbilaran and my hometown San Isidro Bohol, gikan na ni Bernie Kiwang Sumalo. Ingon pud si Apollo Umak Patenyo, I would cast my vote to Aris, hopefully kung siya may buligan karong umaabot eleksyon. Hangyo lang nga gamay nga ansa ni humanitarian act lang, ha, pabaratoha ang pamaliton sa Bohol. Nindot po na ilaha, no? Mayong buntag Sir Jel, Governor Aris Omentado, gikan ni NMP Sniper from Japan. Ha, so for nagahanan ng sulod ay so for inyo Ripolidon, ha, tubagan ng phase 3 sa mani nga wala nimo gibutang sa ubay ang 48 million phase 2, ha, tanawa wala bay anomalya. Okay, wa na tay panahon gyud kay oras na to, alas 8:01 na, programa na sa Kapitolyo ang sunod na mga guest nila. Again, daghan kayong salamat Gov, thank you very much for visiting the station. And sa atong mga nag-view, no, we have 82 viewers, no, live, and sa atong mga viewers sa atong Facebook, daghan kayong salamat for tuning in. Last week sa Know Your Candidate, nato next week, and I believe, no, si Governor Artiap, na pa siya, nag-schedule po siya og interview pa one more.